Nagkalapok samtang nag-ugsok sa mga mangroves propagules ang makapatan-unan sa Sugbo nga misalmo sa Tribute for Kalikupan o sa kainisyatiba alang sa environmental protection. Gipahigayon kini sa usa ka bahin sa kadagatan sa South Road Properties ning unang adlaw sa Agosto. Usa sa mga may pakita silang suporta sa kalihukan mao ang leader sa usa ka Cebu-based advocacy organization nga pamagdoy si Rogie Chris Ardenio. Mipadangat si Ardenio nga ang pagpananom og mangroves nakahatag og igong pagpanalipod sa mga isda. Mag-gather ang mga ideas sa mga naglingkod karon sa City Hall. I think makagather sila og perfect solution nga longer nga makahelp sa ato environment. Kauban ni Ardenio ang upat ka miyembro sab sa ilang grupo. Saysay nila nga gawas sa pag-uban sa mga tree planting activities, tumunggyod sa ilang grupo nga mohimo og fundraising activity pinaagi sa hiking. Di nang ilang matigom nga ginansya idonar sa mga orphanage, mga biktima sa kalamidad o ubang mga komunidad nga nainahanglan og tabang. Nangulo sa Tribute for Kalikupan mao ang Cebu City Youth Development Office kon CCYDO. Matod sa nanguni ini nga si Paulo Martin Sabiron, gipanantawan gayud sa mga kabatan-unang grupo nga sugdan ang pagsaulog sa buwan sa kabatan-unang Sugboanong 2026 pinaagi sa usa ka mahinungdanong kalihukan alang sa kalikupan. No, pero so far we are at around 280 na participate plus kato mga volunteers, mga employees sa opisina. Dugang ni Sabiron, gipahigayon sa SRP ang tree planting tungod mao kini ang rekomendasyon sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kon si Sinro. Ulo-ulok, so kinanglan i-remove siya kay para mo salingsing siya kay kung dili nato siya ipton, posible mamatay ra siya. Matod ni Barangay Guadalupe Sangguni ang kabataan kun SK Chairperson Matt Estenzo, gipili ang pagpananom sa mga mangroves tungod kay gawas nga cost-effective kini, nakatabang usab kini sa pagpanalipod sa baybayon ug naglihok isip natural flood control. And ang action today taken will make impact for the next generations to come, and hopefully we get to be empowered nga unsay pwede ito mabuhat atog yung buhaton kay para ra gini sa tuwa. Samtang si Cebu City SK Federation President Ria May Hacosalem mibutyag nga mihangyo siya sa matag barangay og dili moubos og tulo ka mga representante aron pagsiguro nga madayon og mas lapad ang maabot sa inisyatiba. Linggo ng Kabataan and the official launching sa atuang activities sa International Youth Day together with the CCYDO and the LYDC is this coming August 3, Monday during the flag raising ceremony, and we'll also be posting that to our social media platforms. Mipadangat sab si Hacosalem nga ang maong aktibidad subay sa 256 trees to plant nga programa ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang garnered votes nga nakuha ni Archival sa pagkadaog isip mayor. Samtang nagpadayon sila sa pagpananom, mabantayan sab ang kadaghan sa mga langaw sa lugar. Tungod ang kilirang bahin kundi asa gipahigayon ng kalihukan, nahimutang sa labayanan sa mga basura sa syudad sa Sugbo. Sa labing wahing balita, sumala ni Mayor Archival, sugod ni adtong Huwebes Hulyo 30, direkta nang kolektahon sa mga truck sa barangay ang mga basura ug dili na gamiton ang staging area sa SRP. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.